Manana pagpabukal ang katong mga ingredients para sa home remedy nga mga luya, onion, ahos, limonsito, biliks, una ni siya. Oh. So, una lang na siya nahibilin sa 1 cup nga. Muna lang ni ang hibilin sa 1 cup nga gisabaw. Akong gipabukalan in medium heat lang para dili siya mo mahurot. So, mauna lang ni siya. Ato ni siyang pabugnawon. Oh, di kay maklaro no. Kay gamay naman lang gud siya. Ato ni siyang pabugnawon, isulod aning grapon. So, ato isulod sa grapon. Ari na nato sa grapon pabugnawon, pwede raman sa ana. Oh. Mauna lang ni siya ang hibilin. Dayon atong butangan og honey. Pure honey. 3 tablespoon. Okay. 3 tablespoon nga honey. Nauna na yun. Oh. Taps. 1. Okay. Basta 3. Mabugnaw na ni. Oh. Hindi na kamo inom. Tagsa ka kutsarita. Ayun ani. Duhaon ba nimo? Pwede ra. Ana. Okay. Thank you for watching.